So balik ta guys, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. So balik ta diri guys. Good morning guys, welcome to our channel. Trek Vlogeras YTC. Please like, share, and comments guys. Thank you so much. Good morning. Good morning as usual. As usual. Luto tag atong sud-an guys. Luto na punta sa kuan, tortang talong. Tortang talong. Ako ra nang gilapuan guys kay kuan. Kung ako ning i-grill taas kay proseso maghaling pata. Magbuhat patag baga. So taas kay proseso niya, gutom na. Ang oras karon napit na alas 7 buntag. So para dali ra, ako na lang na siyang gilapuan. Ang kalainan raman ang kuan ana. Ang daugon ang kalainan, ang lahi ra man gyud ang kuan ba, di ba katong isugba nato ni siya kay humot lagi daw. Pero kung moingon kag lami, depende ra na sa atong pagtimpla, pareho ra. Depende ra pud sa pagtimpla. Pero ang kalainan lang ani kay kung atong isugba ang talong before na to ilutuon as sa tortang talong is humot siya, humot. So usbon ko taas kay proseso guys, buntag pa karon nya maghaling-haling tag sayo kaayo. So inani na lang para dali ra. Mo na mga dinalian guys basta magbuhat tag tortang talong. Pwede ra nato na siya lapuan. I-check o ano ba siya. Atong i-check guys kung pwede na ba na to kaunon. Gamay na lang. Ito na din siyang kainin. Panitan na din nato. Pabugnaw sa din panitan dahil. So while waiting ana guys, mag-prepare ta sa atong itlog nga naay all-purpose flour o sibuyas, bombay, katong puti may gamit din. Syempre ato na din siyang tiplahan. In additional sa akong palakot guys, i-try na po mag-mix. Sagulan na po aning crispy fry nga hot. Extra hot. Spicy lagi. Mag-try ko mix ani guys akong sagulan. Diba? Umok na guys. Ito ng panitan. Saan yung iyab? Ladagan kayo nagpaso-paso guys. Day, ano day? Good morning. Nagliniya na sila guys.
Kaya akong kamera naman ko diya na plaster na diya man atong agianan. So pasensya na guys ha, kung naaiga-agi-agi ba ha, pasensya na. Muna itong sit up diri guys atong gamay outdoor kitchen guys among balay. So ako sa ding panitan sa nato katong talong. Ito kadapit dito. Magpanit sa talong. So ready naman akong mix para sa atong talong. Ng panitan. Sama na dia. Ugan naman na dia, nya na lang na imo ipakuha na. Okay na lang. Nya na nagkakuha na. Imo kay gayon ko nya mahawa na lagi na. Pasensya na mo guys sa atong background guys, mga linaban man anako kay kabalo na mo nga kuan ba karon na panahon. Ang ulan permi ba? So, kulang na lang ana ang pagpamilo. Kaya na-busy man ko gahapon. Busy gahapon na may gilakaw. So, dali na na. Pasensya na sa atong background, guys. Dili na ukay-ukay, ha? Ang uban na mga pinalit po na kung ukay-ukay. Pero kanang nakita ninyo karon diya, di na mo baligya amo ng mga pinalit po. Tiyagayin na lang na ninyo among background, ang kanang background nga inyo makita diha guys, kay mga kuan na siya. At least mga dinabhan na ha, dili mga bulingon, di ba? Okay na gyapon no. So init pa guys, init pa sa ato na ning kalingawan o may puyok. Kay gutom na po. Gutom na. Sige. Lagla. Sige. So, okay na ni siya, guys. Ito na lang ni i-check kung naabay laing nagpuyo. Laing nagpuyo. So far, so good, guys. I-check pa si na laing nagpuyo ba? Wala man, pero buyagsan. Inabay ubang talong na limpyo kay siya tanawon ba sa gawas. Dito na sa sulod na aday nagpuyo. So kani, so far so good guys. So kani iluno diri sa atong mix ng kuan. I-prepare nga kuan. Iyang mga panakot. So far, pero buyag atong talong nga napalit guys, limpyo. Way laing nagpuyo. So magsugod na ta. Sugod na tag prito. Chonera. Ako na siyang nahulom kadyot din ha.
Kana itlog na siya, itlog all-purpose flour, itlog all-purpose flour. Gibutangan day nako kaning ako running experiment kani siya. Gibutangan nako ana. Gamay lang gud pang kuan lang papadugang sa palami. Then syempre ato nang gibutangan gitimplahan. All in all na siya. So muna ni siya ang katong isa. Nalunod na nato usa guys. So i-check ko. Pwede na ba siya mabali? So pwede na. Perfections is beautiful. Di ba? Ay pagpanaway sa akong English sir ha. Ay pagpanaway. Sabta na lang na. Okay, thank you. Ikadawang batch guys. Ang ikaduwang batch. Pabuton ta lang na siya nga mo brown. So nakita ninyo na inay brown sa kilid. Brown sa kilid. So i-check na to. So ako nang ibali guys. So diba? Perfect. Oh, perfect. Diba? Perfect pagkaluto guys. Golden brown. Sus, Ginoo. Tulo na sad ang ilang laway guys. Bitaw ladies and gentlemen. Okay. Gutom na, gutom. Ito ang last batch. Ang last batch ni guys. Ang ikatulo. Ano din po ani bay? Ano ba? Ano din? Para di kayo siya, ano dito? Hindi. Okay, akuan man ni gamiton man anatong kutsara. So luto na ni guys. Perfect ya sa pagkaluto. Ipakita sabay. Tuyo ka lang to ba yung hinay yung tuyo para makita ni. Ana. Nara guys. Di ba? Please like, share and comments guys sa atong bagong pangalan sa Tony. Ay dili. From Tony and Titing to Che Vlogeras YouTube channel. YTC. Well guys, so Che perfect. Vlogeras YTC. Pakishare sa itong video guys. Thank you. So, muna yung ikatulo. Ikatulo mo yung kutsara. Ikatulo. May nakalindot guys, basta dungagan atong all-purpose gamay ang atong itlog para pagkaluto niya, medyo sad siya baga-baga ba niya. Buo bitaw siya, di siya bungkag. Butangan man kunin akong all-purpose flour. So muna siyang tibuok siya, di siya. So pag-ibig ni guys. Oh, bye. Na guys, na nakagaton. So, perfect ato ang tortang talong guys. Perfect pagkaluto. So, kapit na rin mahuman. Mamahaw na din ta. Mamahaw na din ta guys. Mamahaw ta. Please like, share, and comments, guys. And then, paki-subscribe sa Che Vlogeras YTC. Thank you. Please support. Ug sa tanan ako mga bagong subscribers. And paki-bisita na lang po sa ako ang page, guys, sa Che Vlogera. Paki-bisita, guys. Thank you so much for the support. Ito ng balihon. Katulong batch guys, ang atong ikatulong batch, tortang talong. Diba perfect? Magnegosyo ka ko ba? Magnegosyo ka ko guys, no? Sud-an ba?
Pero problema lang kay watay gusto guys. So putog na lang gyud ko diri ko among balay magluto sud-an guys. So kinitanan nga mga pagkaon nga akong niluto guys, through my experience na siya, naapod ko'y kuan. Mawat-awat pud tas mga pamaagi ba sa uban. Pero di man ginato na makuha ang pinakasekreto nila nga mga timpla. So ato ning version. So at least original kano sa atong timpla ba. So wala na siya muna na itong last batch o pagkauman na mamahaw na rin ta. Mamahaw na rin ta guys. So thank you so much for watching and we will see you again later. Bye! Magkita ta dito sa among lamisa guys.